Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Samdan ang duha ka estudyante nga pulos 16 anyos human gidunggab sa 17 anyos nga classmate niini sa sulod mismo sa ilang tunghaan sa Zamboanga City. Suspect gibuli daw sa mga biktima og buot kunong paggamiton og marijuana. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Naundang matud pa ang second period class o sa kaklase sa grade 11 sa Kabaluay National High School sa Zamboanga City human dunay nahitabong pagpangdunggab Miyerkules sa buntag. Ang mga biktima nag-edad og 16 anyos kung diin ang usa dunay samad dinunggaban sa tiyan. Samtang ang usa sa likod sa lawas, likod sa ulo ug tuo nga braso. Gilayon kining ipatambalan sa ospital ug ana-ana sa maayong kahimtang. Gikustodiya karon sa DSWD ang 17 anyos nga lalaking suspect kisa classmate ra sa mga biktima. Nasayran nga ang insidente. Nahitabo diyang nag-ilis na og laing teacher alang sa mosunod nga klase. Matud sa Zamboanga City Police, dunay nahitabong sinumbagay niadtong tungura hangtod nga nang luba na ang suspect gamit ang dala niining kutsilyo. Saysay matud pa sa suspect ngadto sa kapitan sa barangay nga nahimo niya ang krimen gumikin kay pirmi kuno siyang ginabuli. Buot sab kuno kini nga pagamiton og marijuana sa maong mga biktima nga dili daw niya gusto. Apan kumpirmahon pa kini. That is to be proven kasi yung alleged statement ng child sa barangay kapitan as to the reason why he did it, pero it still need to validate and to refer as well as to the PDEA kung sinong correct agency to say on the correctness or the truthfulness of the allegation ng bata. Sa karon gikustodiya sa DSWD ang suspetsado alang sa due process. Kasi minor siya, so sa level namin, siyempre i-refer natin yung sa DSWD but sa part of the Department of Education for the continuity learning, may mga interventions tayong gagawin. So again, hindi tayo basta-basta magpakulong, so may due process. Ginakuhaan pa og payag ang suspect, mga biktima lakip na mga ginikana ni ini. Sa payag ni DepEd Secretary Sonny Angara, prioridad kuno niini ang welfare o recovery sa duha ka nasamdan nga learners. Ang DepEd Central Office nagpadayon sab sa pakig-alayon sa mga regional office ug school division office alang sa gikinahanglang assistance ug interventions alang sa mga biktima ug sa mga kabanay niini. Sa karon hugot nga seguridad ang ginapatuman sa matag tunggaan, labi na sa ginahimong inspeksyon sa mga estudyante nga mosulod sa campus. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.